Anya laki din! Anya kamutin, Andro. Balikid ka la, balikid. Ang pakaturog kamutin. Ay na, diyak garol makaturog. No di ka makaturog, agtal na ka lang dita. Di ka mang disturbo. Bakit? Ay na, di ka man mang kuldi-kuldi. Sige mutin, bakit? Maasik ka kanya. Ay na, maturog ka kitdihin. Bakit, please? Oray mamintalo lang. Anya! Wano, oray mamindwano isa. Ay na, maturog kan ko na. Wano, oray maminsalaan no isa. Bakit, please? Ay na, saan amabalin ko na, Andrew? Ta red tide nga rod ita, red tide. Anya? Kati sumat. Kayat mo, makita ti ebidensya. Ha? Ala, ingka kita ang dagigay ginatang ko at talo apak ti Modes. Daytan ti pamaniknek asaan kalaang nga iras-rasunan. Anya? Parbangunan ng sa anak pa'y makaturag. Kan, basol ko aya. Ay nako, kastao na iti panagurok mo. Ng siririingak pa'y lang. Di ka mo makarit na. Anya? Pwede nak pinagustuhan idirabi, Wilma. Wano? At dalalakim. Anya? Gapo lang ang iti dayjay. Addan adagos ti lalaki. Ay na, Andrew. Palawaem man matday tanakitid a panagpampanunot mo. Kiti sumait, no awan ko matilalakim, di nakpaidaman. Obligasyon mo day ta kanya kasasawa. Ay, talaga addi ka makauawat. Imbagak lang aruden asaan amabalin. Iso amaawatan mo't kumaday ta. Saan nga aging gaitang agsapa kat day talatta tiyap apam kanya. Kasi na, nagsimpian dahil ang obligasyon mo kanya. Hindi mo pa'y maramit. Obligasyon mo dahil ako na malag. Hey, jakamukan ka, Andro. One, obligasyon ko. Ngam di nak mapilit no talaga adyak kayat. No apay mat ngamin alakay kan. Ngam nagpigsapay laang day tarik nan. Ay, nasaysaya at siguro may sinak na asawa ka, Bagis. Nay, apa yan, Andraw? Hep! Na, kanuubin ni Bakamaw. Napintas pa'y. Adakit din planaw amang isukat. Apay, adan kurkurang mo ay, Andraw. Kasanaw, kanayon adin akong pagustuhan. Tunggal agkulditak, agungay. Tali ko na nakpay iti idami. Awan pa iti sirbina, nagkaida kami. Anya? Wayne, iso ako nakanasaysaya at mo isinak lang. Iso mo lang at dinak mapagsirbyan tunggal ka sa pulak. Anya lakit din na ya. Kunakit di ano anya ti parikot mo. Ang may na, dahi taba rumbeng ada kayo nga agasawa tiyag tungtong. Sana rumbeng ngayon kay bagbagay ti sa bali at tao. Tamay babayin ka lang. Apay mare, anya ti maiwarwaras adamag. Akanayon kano ti panagapay yung agasawa. Ay, apay mare. ay na, masurunak nga rod no daddo, mamare. Kas jay gayam no lumaklakay ti may sa tao. Ha? Apay ka di mare. Ay na, kaano pumigpig sa tiriknada. Umapadapay no saan da mapagustuhan. Anya? Ay na, wan mare, day ti parikot ko kinilakay ko. Takabayatan ti panaglakay na. Ay na, sabali matan ti ugali na. Kaslakayat na katrinabi.
Ay na mare, katawaan na, ngam agpay suday ta, na idumduma ti parikot ko si ka. Ay na, jaklain pagarup akas tagayan ti parikot yu, maray. Ngam ala pagtungtungan nyo day ta nga agasawa. Di yu ipagpublic ta ni, ay na, pagpiyastaan da kayo, dagiti kaaruba. Sa balital daw ni Tata Andrew ita. Ungaraw, nakaungat, nakarupangit na kanayaw. Ay unay ngay. Sang nga ta pinagustuhan ni Baka na, di rabi ay. Ha? Kasano ka nakaungat? Saan maasiguro kas dyan? Iso ako asaan nga ta, anapagustuhan. Apay, paray, kasta ka mayan, di na ka pinagustuhan ni Baka Mau. Naungag ka. Ang mga manodanugan pa yan ni Katrio, no di na ka pinagustuhan mo, paray. Anya? Ay na, paray. Awang kanya dagita. Anya. Bakit? Makaturturog ako, Andro. Di ka mangsinga. Mabilaang bakit? Sige na. Ure maminsan lang. Nabanugak, Andro. Iso ang maturog kakit din. Kapay ka di akas nakakanayaw. At dan sa may lalaki. Ay na, agkakanak manan ti bagbagam. Maturog ka man nga minan. No di nakpagustuhan san laga. Mapanak to'y yayan ni Bahak Iska. Anya? Nek, tagkatawa ka pa ilang. Kunak man no makaturturog ka. Ay na, kasano kat tila ibagbagam. Ala, maturog kan, Andro. Inton parbangon to, no sa anak asumadot. Ay na, di ka man lang. Mapanak matulog iti sa alas. Umpay sirbit yung gagay, no kasto man lang, di bakit? Apay, di kaya mapanijay construction. Saan pa'y kabagis? Apay ngay. Sino ti mangisuro kada Jojo kan Gabriel iti aramidan da? Ay na, masadutang agtrabaho no kastimit lang. Nay, apay yun andraw. Kasalaw, umpay mo't ti agas ni Bambanaw. Na, apay manaon. Ay, kasalaw. Kaslasaan nga mo ti asawa ti obligasyon na. Naglaka, mag-apay anarigat na nga ipaay. Anya? Kaiso, Mike. Iso ako nang gamangan no at daki di ti lalaki na. Ay na, idi pa'y laeng aday tati parikot mau. Kunak mo't kada kayaw. Pagtungtungan nyo day taan asayaa. Saan aday tati rasaon tapno saan ka nga agtrabahaw? Bakit? Ang bakit? Nasimpag titurog ko, hindi pinagustuhan na. Ay na, mayat at talaga titurog ka. Ay na, saan ka di nga? Kasta bakit? Sika talaga lakay. Kiti sumay, kasta ko mga minaaakanayaw, tapno awanti gulaw, tapno malitlikan ti gubat. Alawanin lakay. Ay na, talaga, nagmayat timod ko Uno, may sapay ba kay? Ay na, aldawan, bumangon ka kit dita ing kaagluto. At dapay sirak ko ita iti trabaho. Nagsasaro no amayat ti aldaw ni Tata Andrew talaos Ay, kaya mga no nagsasaro no mapinagustuhan da. Abay, kanayon da kamit pinagustuhan. Iso nagagit ka kanayon paray. Ay, imas tibiyag aparay, Kaysa umay. Ita man ni Tata Andrew. Lakayang kunada na pigsapay lang tiri inanang. Sismusa ka talaga, amay. Kaysa nga ron ti bagbagarag iti karo, paparay.
Anak, Agsinsinyas ni Tata Andron, paray. Agawid ka na. ninay, kanong nasapa pa lang. Ay, kaya tamo mo na, paray. Agawid na masapat, mga noda pwede sa bali at trabaho na. Anya? Kumanultit ka bakit? Maturog tabampay. Anya orasan? Andro lakay. Ay na, napanlugak. Maturog ako. Unay kamutan. No si katimangkul dit. Saan kamut apayon? Ngam no siya, di nakikan ka no. Anya, Kati sumat. Namin ano akas tatar aramidom kanya. kaya no kasta ka may itakanyak. Balbalsen na kasta ka di Andro. Ay nasaan bakit? Nabanlugak lang naman. Amaw ka maawatam day ka. Ala, maturog ta nga ro dun. Kumuldit kan tulang nga. Anya, Apay, Mare. Ay namare, jak pa yun makais-iskorkin nila kay ko. Anya? Balingtad sa itan Idi, nilakay mo ti saan makaiskorkan ka. Ngam ita. Si kamot tan ti saan makaiskorkan ko, ana. Ay nabaliktad nga ro dun mare. Di nakmatan ikan kano ti asawa. Ay na, lumaklakaya nilakay mo, Mare. Iso ang maawatan ko madayta, Mano ka di ti tawanan? Senyorin Sumaklakaya, Mare. Adayaw, tigapiyaw. Unangam na pigsamo tirik nana. Iso nga amangan kit de, no impay-payso na di kanayon na nga ibaga ide. Amapan na danunan ni baak iska. Anya? Unsamot mare, iso adinak pagan taadda sa balinan. Ay na, unay mo tanay taparikot yung agasawa. Naidumduma. Ay, Pagsaritaan nyo day taadwa, kunakmanan. Saan nyo kit di nga ibagbagay ti uray asino dita? Andro lakay, nakapalpaka ka din. epay ka di bakit? Lakay, lumaklakay ka. Tumataer ka. Ha? Andro lakay. Nene. Itaban pa'y anak kalamlam yung kakanya. Andro lakay, tangay nalpas na moten anangan. Intaman pa'y ijay sila. Apay ka di bakit? Ay, katang mo mo na lakay. Anya, imbalal daw Anya kalaki din aya. Kumusta ngay, Mare? Kumusta kayo matan iti asawam? Isulat na amare. Apay, saan pa'y anasolbar ti parikot mo kinilakay mo? Ay nasaan nga rod mare. Kasla mamindwa kami laang itilasod ti makabulan. Anya? Mare, iso amas daawak nga rod. Imposible met numatiis nak iti kasta kabayag. Iso nga mo, kada babae na. Ay na, di ka agatap iti ure anya ladita, Mare. Si kaamis mo tinangibaga, alumaklakayan ti asawam. No apay mat ngamin ita alumaklakay ti asawa. Kastoy matan ti marikrik na. Anya lakit din, Mare. Obserbaram kit din ti bagim. Amangan kit di mat no sakit mo dayta.
Anya, ay nahayad adayong apo. Saan mo't kumaa? Apayon, Andraw. Anyat mapaspasamak ka na kayong agasawa, aya. Apay ka di ka Bages. Katno ko na kano ti asawam, adi mon pagananaw. Iso nga atap ka naw, nga amangan nuin paypay somgay kanayon mo nga ibagbagay day. Nga inkadanunan ni baak iska. Ay na, Andrew, aya. Saan na nasaya at dayta apakasasaritaan niya? Kababain lang. Ay na, di na katamaawatan ti asawak Lumbakla kaya kung iso ako mapkapsuta mutin Ay, anyan ti kasta. Umlekak man ka na kayong agasawa. Ay na, bayan nyo ka Bages. Kasaritak to ti asawak. Ay nawunan raw. Tasan nasaya at dayta. Apuon kan makagapaw ti susik ti agasawa. Andrew lakay. Apay ka di bakit? Andrew lakay. Ay na, ibagamon at ikayat mo nga ibaga. Andrew, apay, di na ka din ay-ayatan. Ay na, ay ayatin ka unay-unay Wilma. Iso di kag panunot iti kasta. Amangan mo't no impay-pay sumun di kanayon mo nga ibaga idi, nga inkadanunan ni baak iska. Ay nasaan bakit? Kulkulak lang day. Apay nga rod adin ang kung pagan-ano. Kasla makatawanan adinak inan-ano. Tunggal agparik na di naklate kas kaso. Saan mo na? Bakit? 6 months only. Ni, agasam dat. 6 months? Wano, impay-pay sumjay kanayon mo idi nga iba ka. Ngayon kadanunan ni baak iska. Adya? Agdwa-dwa akong kankandrong. Ngam, ay na, mas pilyum kit di day jayon abaak iska. Ngam iti siya, idin to ta ubingak nga adayo ngam isa. Sexy ak pay mat, nalapsatak pay mat. Ay na, di ka katagyaman, ta ubingak nga asawa. Kati sumat, wano, nalalaing ngamin day abaak iska iti performance, ngam iti siya. Ay na, Wilma, bakit? Awan ti kinagpaiso na dayta. Ngala, uray lakaya ko. Uray nalakaak ababanlaw. Uray masakitak. Ala, ano sak narami din ti obligasyon ko ging kang asawa. Ha? Apay, Mare. Kasla kamutin maimay-mayang. Ay na, Mare, makonsensya ak. Ha? Gapoy tinaramid ko di kalman, Mare. Apay, anya ka diti naramid mo. Ay na, Mare, inapak namin nila kay ko. Gapo ka dita. Ay na, di mo ituloy, Mare. Ha? Ay na, Mare, saan gayam apod no ti atap ko kadakwada kinibaak iska? Maawata kong ti asawa. Gaputa lumakla kay nga agpaisun. Kat nalakakano amabanog. Kan sumakit ti sikat na. Anya? Un, Mare, iso ang maliwayan ng aramiden ti may nga obligasyon na kanya. Kas asawa na. Ay na, agyaman na. Gaputan na urnos yumutla ang tibagbagiyaw, Andraw. Wilma. Ay na, huwan ka Bages. Gaputa ay ayatin may titunggal may sa.
Nguuray, pasaray aga pa kami. Ay na, sapay kababain ti puon kan makagapo ti pagapapaan niyaw. Pasensya kayon amanang, saan abale, tamaawatan miitan ti tunggal maysa. Ay kat nasaya at ano kasta. Huwag ka ba, guys? Nagsaritaan may. Asaan gayam arumbang at tila pangibagbagaan may iti parikot may. Gaputa, da kami mo ila mismo ti makasulbar iti dayta. Ay na, nakunayaon. Kan may siya, dayta parikaot, rumbang anak ka-private ako nada. Wen nga rod manang, ngam sana bale, gaputan nagkinaawatan kamin. Lakayan ni Andrew, iso ang maawatak. Kat siyak mat nga ububing, siya kunti agad jas. Ay na, kasta nga na, gaputa dayta, ti may parbang. Wen manang, linipat min jebanag apagap-apaan mi iti kalabas. Gaputan na amiris mi, asaan gayam aday jay laeng ti pagragsakan ti agasawa. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.